Niluwat og minimum price sa matag kilo sa buhing baboy ang lokal nga kagamhanan sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Sa Executive Order No. 17 Series of 2026, nalatid nga 160 pesos ang minimum price sa matag kilo sa buhi nga baboy. Gipasabot ni Mayor Filomeno Reyes nga ang kantidad mauna ang labing ubos nga presyo sa mga karning baboy sa dakbayan sa Gihulngan. Nalatid usab sa executive order nga ang presyo sa mga binuhing baboy mukantidad gikan sa 200 pesos ngadto na sa 250 pesos matag kilo. Subay sa gipagawas nga IO, gidili na ang pagbaligya sa mga miduhing baboy sa mas ubos pa sa 160 pesos matag kilo. Giluwatan sa mayor ang IO human mireklamo ang mga namuhi og baboy nga ubos ra kaayo ang presyo nga gihatag sa mga komprador og baboy. Sa labing awahig dato sa Provincial Veterinary Office, 11 na ka mga LGU sa Negros Oriental ang apektado sa ASF. Tungod niini, giingong daghan ang gustong mopahimo sa higayon aron mapalit sa ubos kaayo nga presyo ang mga buhing baboy.